Santos gali ka o Ginoong tukuran sa tanan ka santos. Ipanalangin mo Espiritu aron pag-santos nining mga agasa aron mahimo kini alang kanamo. Dalawas dugo ni Hesukristo among Ginoo. Isa pagpasakit sa iyang kapulingan mikuha siyang pan. May pasalamat kanimo. Bibikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an umingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa skalis mi pasalamat kanimo po usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an umingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo kalang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala maapas sa dugo. Bukata kini aron paghandom kanay. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ining pan sa kinabuhi o kalis ng kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og molagad kanimo. Imo nga kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.